I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na pa ang panahon. Murag sinang giding na. Ako to siyang giingnan nga patawgon ining orasa. Kadiyot. Hello? Hello? Pwedeng mamalihog ni Sir Jane? Si James? Unsa may imong tuyo niya? Kinsa man ni? Hello? Hello? Kinsa ni? Hello? Wa mo tubaghan? Mitubag. Pero kalit lang nawa. Murag ituyo og putol. Ha? Unsay murag kituyo sa pagputol? Chelsea, langga? Mami? May importante may istoryahan si daddy ni mo James dito sa kwarto. Dini ka lang una sa sala, ha? Yes, ma'am. Han? Unsay? Sa inyong istoryahan ni Mami, Dad? Ha? Para sa mga dagko nga mo istoryahan Chelsea langga. Dini ka lang una. Okay. Hala, pastilan. Murag ang wife matingal ito ni Sir James ang nakatubag sa akong pagtawag. Unya, murag nalain na ba ito ang iyang tuno? Basin kun. Pero, unsa man say dautan sa akong pagpanawag nga laino niya sa pagsabot? Nga nag-follow up raman unta ko sa akong application. Din si Sir James ang may interview namo. Nagsilos? Maybe. Dago kay posibilidad kay gidiretso man kanimog off ang cellphone. Di ang nangutana siya nimog kinsa ka. Hala, lagi sir, uy. Ang sir kay nakuyawan naman ko kay babae lagi ang nakatubag. Unsa man ako ini Sir Baldwin? Unsaon? Basin ba kung dilit na hinuon ko dawato ni Sir James akong pagpang-apply sa inyong company. Tungod lang atong akong pagpanawag niya. Kay basin pag ganang iya gitong wife ang nakatubag nako. Sa imong giingon nga murag nalain ang nakatubag nimo. Way duha-duha. Ang iyang gitong asawa. Uy, pastilan, uy, unsa ko man ako ini? Needed ko og work, sir, ay. Please, tabangi po, sir. Ikaw man good. Anong gitawagan pa mo to nimo James good? Kuan kining, kuan man ko, sir, pa. Ang ako pa nga maniguro ko nga mag-follow up ko niya. Kay, ganahan ko makatrabaho sa inyong company, sir. Ako hinuon. Di man ingon sa pagpanghambog, no? Makatabang po hinuon ko nimo ani. Aron madawat ka sa company. Pero, depende na po na nimo. Ha? Usay, depende na po na ako, sir. Hatagin lang ko sa imong messenger. Kay i-add ta ka. Unya, ato lang yun ng istoryahan og tarong. Kanang kitara. Kanang kitara? Tanaw Ano ha? naman, sir? Oo, tanaw ha. Kung anong kitara. Confidential man eh. Kung may bawaan ka sa uban nga nakasuod ka sa company, nya, mabaniog ko nga ako'y nagpasuod nimo. Nga mo'y nagtabang nimo. So, ma-issue ko. Kung na agmahayo. Ang ako nga mutabang na gyud ko nimo. Ikaw, unsa una nimo? Kay ako, pwede man ko makapamalihog ni Bro James. Maghangi lang ko niya nga tabangan ka. Kay suod man ni. Kaysa akong paminaw, gusto gid nga nagsilos tong asawa ni Bro James. Kay atong imong gibuhat, maka-intriga mo to niya. Kaysa hunahuna adto, makaingon gito nga gikalitan niya mag-off ang iyang pagpanawag kay nahadlok ang mabuking. Nga mauna
Di ba? Bago pa ganita nag-istorya og nagkahusay? Unya karon, naana si magtawag-tawag nimo kinsa tong babayhana, James? Han, limpyo ang akong konsensya. Ayaw kong tawgaghan. Kay naglagot ko nimo. Dili na ko mamati pag unsay isulti nimo. Okay. Paglagot na ko, way problema na. Kung may prueba o may ebidensya kang nagbinuang ko nimo. Kadtong pag-off sa babae, nga nanawag diyang akong gipangutana kung si kinsa siya. O sa man na ito? Nga nakalit man niyang gi-off ang cellphone. Kay nahadlok siyang may bawaan akong imo siyang kabit. Mao ba, James? Melanie. Mangutan ako. Unsa pa'y kapuslanan sa itong gipanagsultihan? Nga kung may problema, atong istoryahan. Aron masabtan nato kung unsang butang ang angay nato masabtan. Ha? Nga tungod lang ba niya itong maong tawag? Imo na kong hiyokman? Nga ang buot mong ipasabot? Nga applicable ba lang di ay sa imong side ang imong giingon? Nga kung sa ako ng kabahin, imo na lang kong hukman mo ba? Nga sayop na lagi ko bisag wa kini igong basihanan ug wa nimo makumpirma nga nakasa ako. Mo ba kini ang husto ug makiangayon, Melanie? Ngano nga ka mo tingog? Okay. Kung mao ka na, wa ko'y mahimo. Walay kapuslanan pa. Kung mapasabot pa ko nimo. Wa na. Chelsea? Nagila ka? Langga, Chelsea. Nagpamati ka ay sa gawas ining kwarto. Dili na ko ninyo, Mami, Daddy. Dili na ko ninyo. Chelsea! Chelsea, langga! Chelsea? Chelsea! Chelsea! Liar mo! Di ba kakanla ko ninyong duha? Nag-away di ay mo. Chelsea. Chelsea, langga. Chelsea, di na ko ninyo. Dili na ko ninyo. Dili na ko ninyo. Chelsea. Chelsea, langga. Ayaw pagtuon na ko. Dili na ko nimo, Mami. Dili na ko nimo. Nag-istorya rami ni Daddy nimo. Wa man mi mag-away. May butang lami nga gi-istoryahan og dili na lagi ko matuon nimo. Dili na ko matuo pa nimo. Chelsea? Chelsea! Magkalakot. Diin man ko napita masayop, Ginoo. Diin man. Oh. Ang kulon ko nga magkasasa ako. Huwag dili limpyo. Haban unsa may nahimo kong sayop. Sayri ko. Unsa may sayop nga kong nahimo, Diyos ko. Unsa man. Dad. Chelsea. Langga. Daddy. Daddy. Oh. Chelsea. Langga. Nagakos ko ni mo kung I love you, Daddy. I love you. I love you, Daddy. Shit. Mituol og migakos pag-ayo si Chelsea kan James. Unsa iyang gisiba sa bata? Aron at tumudapig niya. Unsa man. Love you, Langga, Chelsea. Love you, Daddy. Matawagan ko ni mo, Langga. Oh, Dad.
Oh, ikaw to landing. Anong wa ka pa man manaog das likod? Yan ata sa eskwela ni Chelsea. Atog ka? May nalimtan ka dong, James. Ha? Siya akong nalimtan. Ako daay. Say, ikaw di ay. Ano man? Si Chelsea na lagi imong gikisan. Ako daay. Unsa? Gusto kang ituwad ti ka diya sa lingkuranan aron manaog ka? Ayaw dong, ayaw dong, okay lang patawaron, ayaw lang ituwad. Turanding! Dong James, manawad ako. Tara. Why, the Chels. Ganyan lagi kang waiting kong king of dara. Sukad pa sa auto, hangtod na lang rin nga, nagpaabot sa oras sa imong klase. Naunsa kayo? Kami wami klase. Wa man tingog. Diri bagay lagi ang imong eyes. Nag-grind kayo buntagay no? Ano mo binata bay? Mga tanaw ta kong daddy ni mo James kung naunsa kayo. Pero seriously man good nang kamong duha sa kung tanaw gani na suds out you. Manang naghiya yun kong mangutana ninyo. Ano man eh mo inday kamo day chills ngano man day mo ha? Ano mo eh? Wa sa Tabangi ko, Tito Turanding, be. oh Tabangi ko. ha? Ha? Huloy. Naunsa man ka day Chelsea? Naunsa yo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!